Kani. Ano di man mo pilagloyater? Ano gali na ikaw gikwano kay ko kabalo. Ay. Dah kota. Ay, sundang balay, bay. Ay, sunda. Orang pelatahon ba ang imong isda? Pelatahan na bay. Biasa ba yun? Sabaw ba kay? Tunay. Ano mo tayo mo bay? Boleh ba? Tagal to. Luya gapon bay. Oh, pero sila nagat bay. Ay, siyempre nagat. Oh. Sila nagat. Bigyan kaya na ang nagat ng isda. Dari ko mo lang. Ano ko kanang los kanang nagkubaw na. Ay. Kaya ni bawo di man. Ay, kaya ko nagkubaw bay. Kami nagkubaw din kita. Ay, sa akin ko siya. Ako lang. Hindi sa kadat. Kaya mo ka sa mana ka bay. Katulong sa kadat. Video sila ko, dia kaki tawa-tawa na ko. Ako mo. Kung ano ba pinang nasa pinang nasa. Lagi, itu nang nasa motor ko. Pero dili kanimo apilo kaon. Ikaw yan. Rugasan mo sa basa. Por favor, tente. Okay, bye. Kami pagkira play. Kami nang dito. Ako, lagi na. Kaya kan ito sa. Ya, makapay kayo. Kuha pa kayo baka asa mo. Ang baka di ba? Ano sila? Yan ang masakit. Kapay. Te, napa kay tubig te sa Puno mo rin. Hindi ko itong pilawon na yan. bi. Dali kay ganahan ko mo kwan, ganahan pa ko mi slice. Oh, ganahan pa daw 'tong slice.